Hello mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Matalom. Akong ipasabot sa tanan. Ato sa ni humanon kay aron nagapas man ita submission sa auditor mo niya. Atong gibuhat nga mo extend yung diri sa office. Okay. Welcome to my channel, welcome to Matalom. Ako gayong buhaton ang tanan para makatulong o makatabang sa administrasyon karon ngayon, bukas, at magpakailaman. Okay guys, welcome to my channel. Nanatay bag-ong project karon. Atong biwok gisugda na guys ngadto sa likod sa gym. Anay mga haligi diha. Sunod ang kuan napud. Ang clothing restaurant sa atong kuan. Abangan guys ang atong mga new project diri sa lungsod sa Matalom. Sunod ang kuan, ang tourism building mga diri sa atong ibutang diri sa atong lungsod o dito sa Kanigaw ang tourism building duha ka kwarto. Okay. Magtinabangay ta kanunay aron makabot nato ang kalambuan sa atong lungsod. Okay guys, ubos sa pagpaningkamot sa atong buutan og maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio, sa Vice Mayor ug sa mga konsehalis sa atong lungsod. Ato gayon lang suportahan kanunay ngayon, bukas at magpakailanman. Okay guys, welcome to my channel, welcome to Matalom. Welcome guys. Okay guys, magtinabangay dito ta kanunay aron daghan tawag mahimo nga project niya kon. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio ug sa mga kauban teamwork ta niya panaghiusa alang sa kalambuan sa lungsod sa Maran. Okay guys, good luck and God bless to all Matalom.